Guys, may followers ni Ate Maya sa Cagayan. Yun eh, may mapangutana kung asa na nagpwede. Hapon, madam. Kanira yun ko sa iyo. Nakaabot yung ka din. Alangan. Yanihan yung tagamit. Nakalimot ko. Nag-init pumasa ko sa video kay upload na ko karong alas 12 niya. Kung wala nagtawag, nawa ko maka... Dagan kaayo. Daghan kaayo ang hatag ni madam. Daghan kaayo. Di apa. Hala, thank you so much. Bongga. Unya di apa. Apa rin kami marunong ginagawa. Di apa, guys. Madam, salamat kaayo. Kusog kayong ulan guys. Di ara. Hala, daghan kayong salamat. 2, 4, 5, 6, 7. 8 ka buok. Imagine, 8 ka buok. Thank you so much, madam. Kusog kayong ulan. Ako ka ni video. Ako ka ni. Di apa. Di apa. Naadali ang mga marites o ang mga ilaga. Di apa. Madam, thank you so much. Isa na siya. Mama ni madam, daghang kayong salamat. Di ara, thank you so much. Ang pinakabungga, ipadaplin sana. Wala, nahulog na, impas. Di ara. Kusog tayo ang ulan, guys. Daghang kaayo, please. Thank you so much. Hello, naanasad Dani Masiku. Naanasad mainggit Dani. Mainggit ka lang diha bayut. Charot. Dito, ato na sa likuan. Madam, thank you so much sa pag-order. Sa Ma'am Florence Skin Essentials. Thank you kaayo. Di ara. Piyong sa amin, piyong. Hello! Kamera ako. Di apa, guys. Thank you so much. Ala, bongga kayo, madam. Salamat kayo. Andi na. Thank you so much, madam. Ingat ka dyan. Silingan na lang mo si madam sa barangay. Kaya nga no, mapuwa mo ang ilaha dahilig. Pero taga-Cagayan na si madam. Thank you, madam, sa inyong mga blessing na di-share sa ako. Thank you so much. Kani ako, te. Kani ako, flavor, te. Thank you so much. Kabidyo ka na. Down na siya, guys. O kana ato sa yan. Kani ako na lang, ni. Kana ni. Karon ato ning ablihan ang tsokolate. Thank you so much, madam. Alaoy, nabasa na si madam. I'm sure pag abot sa dahilig, basa tayo si madam. Una, magtilaw ang pari. Gilak na siya. Ako na. Ato silang hatagan. Isa. Kanila ako, oh. Sige. Nani ako, Midi? Isa. Kung mo sa ihatag, maura gunaan. Kaya sukulit ka na tanan, oh. Sige. Buduhangi? Buduhasan? May, tagay ko, Midi. Ginana, may uli ako. Ayun, asat ka nila. Mami, ano ni mami? Mami! Salam. Nang lood, oh. Diba? Wala na
ka Mario, o duha. Kahalan! Duha. Ito raw, puti. O, kana ra. Puti mo, ando na. Sa, Hi guys, good morning. Mamahaw ta guys, daghan may pansit gidala. Kaya daghan kay pansit giluto niya. Ako po ni pato ito sa ipapanyala ni Mimi. Dito, dito to nagjian ka pa isa. Mau ka? Pamahaw na ka. Yan na, pangaw na. Ito guys. Dapat magpapaksil ko ko doon. Balingon ang isda daw. Kung may isda, balingon kay subastig daghan. Oo. Tarisayan kay plastic na ito. Pamahaw ta guys. Tara, sa lang ilang liad, mo si bangag. Wala na ako nag-iinit, kainit ang kantanan. Asa, Tora ilan ikwan? siyan. Meron si Pali ka ni. Sinula. Nani ah? Ning. Mahadang. tara ko ba na ito, Tik? Pikir, gimana sa kanan ini pwede. Hmm? Hmm? Gimana sa kanan? Masa tak ada. Wala ka niya ng isundan. Bisan lang, oy. Antay na bulo kayo. Kuya sa to eh. Ano yung mga pinarito ng isda? Ano yung mga ikog? No. Karni. Oh, ang dahil karni eh. Hakman. Hmm? Hakman. Ano lang? Ha? Namen, sabi nga ko an. Lami abot kayo ng karinay. Unan, Ha? sa bawah beda ko kayo. Sabi, gusto makali ah. Sakit ka ako pumulam. Kena Sakit ka akong tingnan. galaw sa bawah. Dahil mabaya sa bawat sa kaldero.
Oh. Ano na sila mama? Hmm? Sila mama. Ha? Doon, wifi. Makano sa dito? Hmm? Wifi. Sila mama? Yeah. Sila sila na. Yeah, okay. Nagkakaon na eh. Nay, Hmm? nagkakaon. Nawala ang internet, guys. Nagkakaon. Hmm? Kapag ano, mama? Lakaw, mami karon pa sa'yo. Kaya man daw, naman sa lakaw. Gusto kayo mami mo? Hindi ko kayo ba si Ren? Ano ito? Matakot ko yung Nutella. Hmm? Nutella. At sila. Nutella. Ato ikantik yung lang gabi ito. Ay katong soya. Ay, followers natin na yan. Katong ato hapon. Hmm. Ang mundo nakatagapon. Hmm. Ito sa gawa sa Tuyabana. Nasa life farm din niyo, bukid. Kuan ilang tanong mi limonsito. Ay kayo na. Hmm? Ay kayo na. Dili eh. Ay kayo na tawag na iya. Hmm? Uba, dapit ila uba iya. Dapit nun, dito at bang ilini padilyo. Ako lang nakapat sa yuta iya kay parinti lang sa jail. Dili gra. Ito. Yeah, sa kun napat niya dito. Kanon. Kang gun kala ni ko am. Na kam duel dia. Balay na at bang sa tuman ka man. Kapilan ko kita sa duel dia. Apa sa? At, Na pagtuntungit sa patay na dayon sa kuan. Wala may balay diha. Ang duel diha. Kanang napunto ka nakapunto na balay. Iya sa una ang nabantay na pihay noon. Wala na uba na karon. Dari. Na. Iyan ang igoy. Palay. Mugin na napalit. Yan ang igoy na balay. Kaya nagtamaya sa una kapag nagtabawal si Doors. Mugin na napalit kang igoy. Kung tagal na natin yung namayan, nagyan na. Imbes ko rin kay pariton pa niya abay. Na murag nagka-problema. ay, Hmm. wala, nilang din niya ito. Wala. Ano naman? Wala siguro nakanha. Sila maghatol. Namatid pa rin? Ha? Kung na rin sila na yuta kay ang ibabaw lang na. Kung baligyan ni pamilyan diha. Nabulig mo kayo. Bulan sa dibida. Mga unta guys. Pero na wala na kulit kay kuam ng uwan. Bugak. Kusog na uwan gabi pag uli na mo guys. Mungkin kapag pag nila itong tayo na ikaw na. Pagkaya na ba? Hindi. Kaigoy lagi yuta. Hindi mo na. Pagkaya na ni. Asa na sila ni Jian? May nam na imong anak magluto. Oh. Siya magluto ng pansit. Oh, siya. Ito siya. Kaitang itom. Hmm? Itong itom.
Nay. Ako din kung ano nga magkabog mo tulog to kay. Ano makabalogin na kasi suna. Doon halata. Ha? At least na yung abilidad ba. Kutsa ko sa tunan. Sarap yung gutom lang. Nay. Partang itong. Ano ka ba? Ay, bawag na sa ering karon. Hindi ko na kulata. Doon na sa luto eh. Dada, Doon, isda. dada, bulto. Is the fish. Hi guys, kain tayo ninyong talan. Shout out talan. Tosino na din yung Tita Gisela. California. Iba't ang tosino tipo sa Shout out sa talan. Shout out Tita Jerwin B. Na ito sino mix man. Hmm. Na ito sino mix ang sino. Inhapon kayo yung talan. Ulay, sino mix. Dili na siya mahimong nga tawag ng ito sino kung wala ito sino mix. Mawin niya, Mga Ito ba? Pabas ba na kaleritas, nawala kaleritas mix. Bersih loh. Nah, itu kita. Baka lagi mong bahog ming. Pagdali namin kay Dari waktu saja. Ano aja tik. Ano aja dengan mati deh. Laki. Pade yung si Kuan. Jadingan nila bubong. Bubong. Bubong sana. Kadang ardilan, badi na, tidak laki. Terus tabuk ke badi ba? Kan ya asawa din ardi na lang ni badi. Ino si bubong lagi na Kuan. Tabung. Ako ba trabaho? Ito agad. Nayang ngalan sa Facebook nito. Mana? Nasa ako, nag-chat na mo siya. Nakata mong galutuan sa kaswagan guys, nag-chat na. Ito pang Ulit at natin. ito pang niaging semana. Sa chat ya. Ayun siya nga, Juan, Ako. Chel, hapit ng pista, ibigay kalimot. Sabot na biyata. Ahos! Ahos! Ha? Ahos ba? Ahos. Bombay. Napay nabilin guys, ako ibaw sa ering. Bombay. Panos naman niya, ako rami ni kaon. Naman sila nangaon. Bombay. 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 Ganang ko sa pansit basta daghan og cabbage. Puto na sa kotso ah. Hello again. Hi. Bye. Daghan sudan sa ering guys. Napa oh? Ito sa dumi. Sus, 14 minutes. Lagaw na! Sige na! Naliksik. Laman! Ikaw na! Wala lagi. Ikaw, sige na! Naliksik lagi. Pagdagan kay counter account niya dayon. Sige na! Sige na, sige na! Sige na, dagan na ka. Sige na!
Sige na. Paingon na sa eskulahan, guys. Init siya pero nag-alindahaw. Waka na! Sige na! Oh, dagan pag classmate ni mo, ho? Dagan! Si Antinday, guys. Pero dagan-dagan na siya. Dagan-dagan. Si Papa ra ang bilin dani, guys, kay si Mama to ang naghatod sa parcel ni Ate Maya Mia. Daw giplay ni Papa among video sa TV nga dako. Hanggang dito lang video ko, guys. Oh, shout out sa tanan. Shout out Ate Silo, Ma'am Pinay Beauty, Ate California, Ma'am Army Cepeda, Sir Jerwin Vic, o Ma'am Angel, Ma'am SM, Ma'am Jessica, Ma'am Los, Manang, Ate Mar, o sa tanan-tanan, daghan kayong salamat sa inyong tanan. O shout out Ma'am Simply Me 02. Daghan kayong salamat sa imo, Ma'am. Shout out sa tanan-tanan, guys. Daghan kayong salamat sa inyong tanan sa inyong suporta. O labi na good sa hindi nag-skip sa aming ads. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. Goodbye.